A day in the life sa usa ka bana nga nasawag na siya nagdahom mga kalikawas kalisud. Wow! Happy 1 month old, baby! Laing adlaw, laing video na sad live update sa usa ka bana nga nangamuhan sa Jumerica. Pasensyain na ninyo ang yeyes no, arang lisuda naman kayo nato maka live update ani kay di man day basa-basa ning naipuya. Medyo na busy lang yun light ang beauty sa bayot no, banabangi. Mulakaw na sa day ko kay natagaan na sa tag-job order sa atong muams. Lakaw dito palit bugas ayaw paglangan. Maong wala na ko galangan niya, banti na ko diretso kay wala na may malungag bayet. Lisuda kayo ako mga customer good man. Sa Sams na po ko niya banti kay nangita kong sinanduming kay gasigi ramig NFA. May nang makatilaw ra putag medyo lami-lami nga bugas ba. Dahil wa man ko kitag sinanduming o Princess Bia, si Jasmine na lang po akong giponet kay may na lang ni kay sa NFA. Unsa day meaning nga ng NFA yet? Nadugay na lang kaning kalibutan na wa gyud mo kakabalon sa meaning nga ng NFA. NFA gali stands for Never forget ako ay para sa iyo. Kaigat nimong bayuta ka. balik-balik sa taning bugas ray tuyo dahil bisag unsa na day mapunitan kanusa man ni mawala ni sakitan panabangi ang budget bayet. Igo ra ba ka tigpunit? Mura ra ba ikaw tigbayad? Dawat-dawat lang sa gurog kasaba si mga amo. Salamat gud po ni Sam kay magpaibo man gud po sa mga barato nga pamaliton. Sumato mag-abot na gipaspasan na lang po na kog hawas yung mga pamaliton kay napalay ko ipanghatod ng mga gamit kay nagdecluttering lagi may kay murag medyo nagkagubot na niya mga apartment panabangi. Ipang-donate na nato ning mga gamit kay may nalang mapuslan na sa uban. Nato yung mga stuffed toys. Nato toys, shoes, bags, and this one. Di naman gani magamit niya guys kay kabal mo unsa na yang ganahan. Makeup bayet. Di na siya ganag dulaan nga mainanim nga makeup na yang ganahan mo nang ihatag na lang nato ni may na lang magamit pa sa mga ubang bata ato ni donate. Timing na po nabot ang mga custom din hangyo nga muuban lagi daw sila. Niya na ra po ko hala sige maayo uban mo na ako kay para na po ko take video. Nasaktuhan po nga ting paniud to bisag unsa na kog tuktok way mutubag bayad mong gibili na lang po na ko tugkaran. Dayon isa din ni ka cooperative Ministry of Charges no para makatabang sa mga tawo nga lisod para ma-meet ilang mga basic needs sama sa mga clothing ug labaw sa tanan mga pagkaon. Nadagay announce ka 1 month old na sa among custom number 3 dali ra kayong panahon. 1 month na pagkuway tulog panabangi. Mao galuto na lang akong amo og pang malakasang cake. Mupalit man untami sa Walmart unya kinasobraan naman kay naka-commercial ng cake sa Walmart oy. Mao nangunay na lang pud akong amo og bake para malasahan gud og matanam yun nimo ang cake. Wow. Pinakadali og pinakasimple ani nga cake pero dili po ni mabasta-basta kay ang lasa pud ani kay makaingon yun pug kag kalami. Wala man ko pwede lamin mo yes kay bisan unsa imo maputukbon. Wa na pait pahiran dayon butangan ra ng strawberry aw pay ra dayon na. May na yes kay wanay hasol. Unya kay nahuman naman ta sa cake ako na lang po ni Poli og luto para dili ni manghapdo silang kuto-kuto. Pag malakas ang special weapon ni atong lutoon kay syempre 1 month old na ba atong custom number 3. So mo nang dapat pang first class na mga suda atong lutoon. First class imong pahak. Atang-atangi din ninyo no kay mag-release ko cookbook o gitaytulan ako siya Yeyets Paxet Bilbel Special Weapon. Dahil sa unang kagat magkirig-kirig ka sa sarap. Pum pum. Kumpiyansa lagi mo enter manggurog Jumerica's Master Chef ba? Unya unsa man imong lutoon yes scan o palapa iapil na lang po ng pater. Sige, bugal-bugal gyud. Atong putahe deron kay creamy shrimp and chicken pasta. Dali ra kay ni season na nimo ang pasayan og second sa mga powderies kay Berlo. Pero ayaw kalimti ang paprika kay mao man ay gadala ubida. Sunara ninyo ning step by step kung gusto mo makatilaw sa nilutuan ni Yeyets. Basta kay di gyud mo magmahay kay ipagukot mo sa mong kanding ug magmahay mo dira. Wa mo sa tay paingnan nimo yet. Ayaw na sigtingog dira basta kay gisahon na nimong pasayan dahil isit aside sama sa imong crush nga gisit aside ra na imong feelings. Aray ko pakak. Basta kay pagkahuman iluno na dayon ng chicken kasi gusto na kitang kainin. Pagaiga. Kahuman sa buwaga na mo nagsos. Gibutang din ako Alfredo kay wa koy laing sauce lagi. Ala nga man og mangita tagwa dira. Dahil si kinsa man po ng kalalis mo dira. Dahil hauno na to ng chicken kay toppings mo na to na sabay sabwag dahil sa cream para Paxet Bilbil gyud kalami. Parmesan cheese dayon para perting kirig-kirig. Pum pum. Yayay. Basta kay kita ka na mangambot na lang lagi ko lagi di na lang ko magtil. Di na gyud ka magtel kay mura na magagtel itabis kadako. Nahuman na kitag luto, hapit ako na ughag laway sa sigig tabi. Kamay na lang yun, panabangi. Ayaw ka bala ka yet, agwanta ha kay wala may kasugo mag-vlogger ka. Dahil himuag inspirasyon ng earnings, panabangi.
Kay dasig lang kay makaaning kawas lalay ka pohon. Sumotong gipangbutang na lambod na ako ang mga subak sa taas kaya ron dili na ta maghasol-hasol pangita ug ukay-ukay sulod sa pasta. Ah, but-but mo gayas no, may pugang paliwatan. Na, kumpiyansa sa akong mga liwat ay. Ayaw na sigtabi, tilawin na kalangan ba? Kita ka ng kitilawan na gani. Unya dayon mo countdown ako. Ay unsa pa biradahe. 1, 2, 3. Kalaman! Hangak. Time sa, there's more. Wapat na mahuman ang shrimp na pud. Ah, basta kay gahulad ako diri mo ingon kag countdown. Sige ba nati? 1, 2, 3. Kalaman! Mao na din ni siya no, abante hira dire o ganahan mo muthilaw. Kay nahinay na lang pong prepara kay gusla na matod pang ends. Nakita mo po na ako sa imong nawo nga katukubo na kay gayets. Kaya siya kay mo ni gitawag nga naked strawberry cake. Tanawa ang gipalit sa akong amo guys. Dako kay Juan. Hapit ang mutupong na ako. Iharang gipunit diretso ay gitan-aw unsay pilay presyo tanawa tagpila. Surprise! Tanghag! Happy 1-month-old baby! Basta kay maura to, naka-live update ra gyud tas kadugay no. Ang yuwa na lang po ng mga membro na to dira yes nga mag-react, comment ug share na lang po. Wa na ni hangyo na pagbigyan na lang ninyo. Sige na good mo oy. Ira! What? What you want? This is my house. And I sneak out blue.